atong pagasalo-saloan karong nga buntag. John chapter 19 verse 30. Usa na ko verse? Juan 19:30. Ligo ko sa English guys. Si amen kung nana. Juan 19:30. So I hope nga magapadayon ang ato ang pagpaminaw hangtod ni sa alas 12. Alas 12 ta. Mauli taron nga mabusog sa pulong sa Ginoo, mauli putang mabusog sa pagkaon. Sige ginahan pagkaon pabilin. John chapter 19 verse 30, yung diri ang Bible. Busa sa diha nga si Jesus nakadawas sa suka. Siya mingon kini natapos na. Og siya miduko sa iyang ulo og mitugyan sa espiritu. Ari ko sa English version. Now there were when Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up to the ghost. Kumo niya to ang salo-saluan karon kining pulong sa Ginoo. Nasa diin makita na to nga this is the last day. Natay mga Bible diha. Okay, napo tayo mga basahon karon. Preach today about Jesus' death on the cross of Calvary. So ato ang iskutan karon nining kautuhon, kung nanginaot ko nga mamati kita maayo, aron mamauli kita karon nga may mamadala nga mga mensahe, o nanginaot ko sa mga baguhanon nga mamati kita maayo, no? Because this message is for us, para ginato tanan. Amen? Amen ba? Amen. Say amen. Amen? Amen. Kumusta dito? Napa mo? Amen. Ito ang siguro na napa ka. The time when Jesus Christ hung on the cross, there are 7 statements comes out from the mouth of God. Adunay mga 7 ka mga makaingon ta nga iyahang nalitok sa iyang baba. When it comes sa paglansang niya gikan dito sa sulod sa Jerusalem hangtod na patubang sa Golgotha o sa Calvary. Adunay mga 7 ka statement nga iyahang nastorya out from his mouth. O kining it is finished sa John chapter 19 verse 30. Mao kini ang katapusang statement nga sa din in his final minute of his life, kung magayon ta final minute, may kayon ta hapit na gid siya mamatay nining panahon na. O usa ka hinungdanon nga migawas gyud mismo sa iyang baba. Kini sa pinulungan nato sa Binisaya nga natapos na. Amen. It is finished. Natapos na. Ako ba na ni mga tao mingon nga og si Jesus mingon sa hinay nga tingog nga ingon natapos na. Pero ang Bible lang kanayon, he shout. Amen. He shout, misagit gid siya. Dili nga hinay ang tingog. Mikusog gid siya sa tingog na Panginoon. It is finished. Natapos na. O kini igsoon kung ato kaniisgutan kani karon natapos na nga sugilanon sa Ginoo. Dili na to iliteral sa pagsabot nga kung sa pag-ingon sa Ginoo nga natapos na ang iyang kinabuhi. No. That was not the message. Sa pag-ingon ni Jesus nga it is finished, wala niya gipasabot nga natapos na ang iyang kinabuhi. Dili na mao mensahe igsoon. Igsoon gusto ko nga masabtan nimo karon tungod kay sa motoo kag sa madili. Sa musugot tak sa madili, ang atong Ginoo mamatay man sa pisikal tungod kay gasulob siya tawanon nga lawas. But our God is eternity to eternity. Di na pwedeng mamatay ang Ginoo hangtod sa kantoran. Moras mag-ingon niyang natapos na, wala nagpasabot diya nga natapos ang iyang kinabuhi. Aduna katoy mga mensahe. O kanang Bisaya para kanimo para kanako karon. Amen. O batang ang Ginoo dili mamatay? Mamatay siya sa physical tong gasulob siya lawas na madulot. Amen? But kung atong hinumduman igsoon sa wala pa matukod ang kalibutan, ni-exist na ang atong Ginoo, nana siya. Pero igsoon tungo sa gugma sa samahan para kanato. Nga dili ta masilutan sa silot tungod sa sala nga atong namanagikan sa katigulangan igsoon. Mo na igsoon ingon ang Bible, for God so loved the world. O mo to sa Sunday school niyo gina? Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinis kalibutan. For what purpose? Aron ikaw wa ko nga makasasala, gaunta silutan
ta sa impierno, gipakamatyan ka sa Ginoo. Ora sa pag-ingon niyang it is finished, wala ni pasabot nga natapos ang kinabuhi sa Ginoo. Tungod kay sa moto ta sa madili ni kabungtagon, 3 days after Jesus Christ is resurrected. Mo'y tinuod nga Dios. Amen? Amen. Kung yan, yung ang Bible, kung yung tag, it is finished, He speak to His work on the cross. Kung yung tag, it is finished, napag-ingon sa Ginoo nga, natapos na. Wala nang pasabot o sumurako, naniingon siya, humana, natapos na akong kinabuhi. But the message of that word, ingon ang Ginoo, natapos na, meaning, natapos na ang iyang dako nga buluhaton for redemption. Kung sa man ang redemption, paglukat kanimo o kanako. Wala pag-ingon niya, natapos na oras sa tanan ang redemption. Ang paglukat sa sala sa tao. Ang paglukat kanatong tanan mga kaigsunan. Tungod kay igsoon ng Bible, He completed that redemption on the cross. Ikompleto niya. When we speak salvation, that's why ang salvation igsoon atong pasabton ng mga kaigsunan labi na sa mga bago. Sa pag-ingon sa Ginoo nga natapos na, giobra niya dito ang gitawag og redemption. Kunya sa pagkahuman niya ingon nga natapos na, diya namugna ang dakong kadaugan sa kaluwasan. Ug ang kaluwasan igsoon pasabton ka, ang kaluwasan igsoon human nagbuhat ni Kristo sa cross. That's why ini kabutagon sa mga baguhanon, wala na kay angay buhaton pa aron maluwas ka. Dili na ka maghimo imo ang mga sacrifices. O even mga rituals nga gusto nimo himuon aron mapasaylo ka o aron maluwas ang imong kinabuhi o kalag. Human nagbuhat sa Ginoo 2,000 years ago. Human na. Dili na kaangay pang sa Iloilo gani. Katong gibukbok tog maayo, gisakit og maayo. Maginuhat kung imo ang lantaon ka ng klase nga binuhatan or even kita tagikan sa una. Amen? Di ako pagikan? So, yan ang klase nga pagkabuhat isolor atong una-una ang literal nakaingon ta yaga-yaga. Amen? But listen, salamat kayong kaluwasan ng mga nag-obra sa Ginoo dito sa krus sa Kalbaryo. When we speak, it is finished, there is a victory. There is a redemption. O igsoon, adunay salvation nga itabo niya ito panahon na. O katong klase igsoon nga pag syakit sa Ginoo igsoon, wala na ikikinahanglan nga aduna pa kay buhatong si mga galingon. Wala na kay angay pang wala na kay kinahanglan pa nga dapat nga atuan or sana kanang ubang sakripisyuhan aron kanang sa Bible you work your own salvation. Wala ba gahimo ra kasi mga galingon nga ikaw dapat ang maluwas. Wala tayo salig sa pagpakamatay sa kamatayon ni Kristo sa cross. Amen? Para sa mga Kristohano nga sama na to, enough na nato nga adunay Kristo nagpakamatay sa cross. O ikaw karon nga nakasabot na, wala na kaya kang buhaton, tuwaan na tunimo nga maong buhat. Amen? Pero pinawa religion. O sa mga ko, balik ko na ko nagsulti dre. Bisag imuha pa ng 4,300 kapag religion sa tibo kalibutan. Kung wala kay relasyon sa Ginoo, mamatay ka nga mato sa impierno, ning Bible. Amen. Amen. Sama sa taong dako. Kung naigsoon bisag bugakos pagkagmay sa mong relihiyon, kung wala kay tarong relasyon sa Ginoo, pindi gid gyapon imong kalag. Amen. Kung some people today dili ta ka buot sa tao. Magsangyaw ka sa pulong, magsangyaw mo sa pulong sa Ginoo. Some of them, sorry kay pastor kay na ako'y lakta. Kaya bisig po din kasi yun mo sa kaluwasan. Kinabanaw mga Ginoo. Namatay Ginoo na banaw. Sorry pastor, kaya manubay pagbaka. Dili ta ka focus sa tao. Amen? Amen ba? Amen. Because kita ka tao, adunay kawaling mga choices. Kung sa itong i-choice karon ni kalibutan na mao po na ato ang tuwan o ratusan sa katapusang panahon. That's why, be careful. That's why dapat magmatmong ka sa imong pagpili karon. Kisa gamay sipyat imong pagpili karon natusan nimo nato sa kantoran. But listen, kung isang to mo pagpili karon ni muntagon, nipili ka sa tinuod nga aking tuhuan, igsoon ingnon ti ka muntagon dili ka magmangay unya sa eternidad. Kay butotan sa madili adunay duha ka atuan ng tao human sa kamatayon. Either in heaven or hell. Ya nagtudlo gid ang Bible nga ang tao kung wala kadawat sa Ginoo in John 1:12, dili siya mailang anak sa Ginoo.
O kung dili ka may mong anak sa Ginoo, kung imong aral wala ka sulat sa libro sa kinabuhi, ingon ang Bible itambog ka sa linaw nga kalayo. That is clear, wala nilain. Apart from that, kung aduna pa kay lain gituhuan, gawas na sa Bible. Wala na nailabot sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Kay mao na to yung gibuhat ito. Ang ingon yang it is finished, wala na tayo lain buhaton pa. Dawaton og saligan itong klase nga kamatayon, gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Enough na na. I wonder kung ato na pa yung mga tao nga gusto magbuhat o ginagawa galingon ng mga sakripisyo. O gusto sila magpasakop sa tanang klase ng religion sa tibuok kalibutan. No! Enough na itong kamatayon ni Kristo sa krus. Apart from that, wala na. O ito na, ang kalibutan mag-celebrate every year. But sa Christian, kadaan lang mag-celebrate o kadaugan. Kay gidawat na nato ang salvation. Kausa lang. Kay kausa na namatay ang Ginoo. Amen? Kausa lang. O kana nga kaluwasan, mubunga ka nagmaayo. Excuse me. Dili ang atong maing buhat, may magdala na to sa langit. Ang kaluwasan sa Ginoo, magbunga nagmaayong buhat. Naluwas ka o ang imong kinabuhi ron maayo na tungod na sa kaluwasan igatag sa pagtugas. Amen. That's why makakita ka mga tao sa una nga kinabuhi guba pa sa lukon, guba pa sa balay nga guba. Pero sa diyang gidol sa Ginoo, midawa sa Ginoo, nausab ang kinabuhi. Amen. O tinuon nga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Muna igsoon si sa imong kagalingon kung napako na ba daron. Kaya kung ang kinabuhi ni mo walang kabaguan, maurang gyapon sa una, wala ka nakadawa sa tinuod na kaluwasan na gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo nga 2,000 years ago na. Amen. Amen? Amen. Muna, sige, resulta sa itong kaluwasan, kini mga maayo na itong pagkatao. Muna may mga tao, nanong nibawi man ka diha, nanong dili naman ka mabuhat ani, nanong dili naman ni mo nimuon, nanong wala naman ni mo, nanong dili naman ka makuyog na mo. Excuse me, wala ka nagtutoo diri, nagbawal mayo, bahin na. Ang Bible may kasulti nga dili na to lang ang buhaton. That's why kung luwas ka, dili na ka mubuhat ana nga mangurtana. Amen? Maulaw to sa Ginoo, gipagkamatian ta. Di magpabuyag gyapon ta. Mura ba ato ilang siyang Ginoo balik? Yung Bible, one redemption. Usa lang. Wala na Ginoo mula pa sa langit, aron pagkamatian pagkapag-usap tungkol sa kagayas ng ulo. Wala na Ginoo muna pa sa langit, aron pagkamatian tig-usap, usapon. O labi wala na Dios nga mosubog Noah, nga paghimog arka para maluwas ang mga tao. No, wala na. The Bible is complete details. Kompleto na ni. Og mo to kay John, hindi ka buntagong dili ka malaglag, ingon ka dili ka malaglag. Pero kung dili ka mato, naay kahantungan ang tao. Kabalo mo sa panahon ni Noah, when Noah preached the gospel 120 years, the people mock Noah. Giyagayagaan, gisyagitan, and even people say, nabuang si Noah. Do you realize that? Nakabalutan na? And also, karon nga panahon, when people bringing Bibles, unya nagporma na ka, gapulo na ka, gasinaw na mong sapatos, mato kag simbahan, the people says, nabuang, you are crazy. Nabuang ka. Pasalamat na nabuang tas buhaton si Ginoo. Isa nabuang tas tong bisyo. Buglay na. That's why ang Ginoo di na magkulang. Butangan niya simbahan sa mga lugar. Aron ka ng lugar, makaila kung kinsa ang Ginoo nga tinuod. Walang kinabuhi sa tao kumuduol sa tinuod ng Ginoo. Tinuod yung mabag-o ba usab. Amen. Amen? Misla ginibihoy king naman. Buwala ang kalipay. Actually, kumuduol ka sa Ginoo, matupli yung mong kalipay. Una sa tanan, may kasiguraduhan kasi mong uba. Amen. Tao sinay bisinta. Kung tanong siya sa unag, asa ka pingon, di ba kabalo? Pariya ang tahanan sa unag, unang kabalo. Bahala kita ba sa tibuta? Ibuta mo tayo sa langaw. Langaw. Masabot na pag-ibuta mo sa langaw. Siya nagbalik sa Ginoo, yun ang Bible. Tunahon niya ang kalibutan, pinagis kalayo. Di ikaw, bakas langaw. Masabot na gana. Ang Bible naging unay bagong langit o bagong yuta. Iandam ni sa Ginoong New Jerusalem, the new city, para nato ng mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Excuse me, kanang nagtuo sa Ginoo, kinasing-kasing ha? Kinising sa baba lang kuto ba? Kini sa Mateo, di believe me, di worship me, even kuto ba sila mga lips? Siguro sulti ba? Dito kami ni Ginoo, we believe you, but ilang kasing-kasing layo si Ginoo. Muna sa atong mga gustuhan ng tuluan ginato nga magtuo ta sa Ginoo, kinasing-kasing yun.
Kaya pag to nga kinasingkasin, resulta ka nag-insakto nga kaluwasan, o ang kaluwasan nga tinuod, resulta ka nagkabag-o sa kinabuhi. Amen? Amen. Kanya kita magsuhan ng dita Roman soldier, ha? Kinahanglan din nga, dili ta may mo nga wala kita buhaton sa itong kinabuhi. Ha? Kinahanglan yung wala, dili may mo wala tayo buhaton. If ever katong mga, sa to sa discord niya, kung masilingan ninyo, basig mauro na ipaabot sa Ginoo, nga wala naman sugin ni na. It is finished. Natapos na ang kaluwasan sa krus sa Kalbaryo. 2,000 years ago. O ang gihimo sa Diyos, aron kitang tao nga siluta ron ta sa impierno, gipadala niya ang bukong anak aron ikaw kung matao. Ang the last statement dito sa cross ngayang gisyagit before siya musangko sa iyang kamatayon, niyo siya natapos na. Natapos na ang redemption, paglukat nimo. Amen? Amen. Gilukat ta sa Ginoo sa iyang bililo nga dugo. Nabay dugo diri makapasaylo kay tao. Walay qualified blood. Aron ang usa or ang sala sa tibuok kalibutan mapasaylo kung dili ang dugo lang ni Jesus. That's why ang atong foreknowledge God gawnaw siya maayo sa unang panahon. Pwede ka may pasaylo sa Ginoo to animal sacrifice. Pero sa panahon nga sa New Testament, pareho tong karon ba New Testament naman ta, teachers. Nangatarong sa church age, panahon na karon sa iglesia. Kunya hapit na doon na ta sa rapture. Do you believe in rapture? Doon na ta sa paglalim. Mga mayon mga pastor, doon na ta sa pagsakgaw sa paglalim. Tungod kay yun ang Bible, 11 sa New Testament o sa Old Testament, nga kung maabot na ganini mga talagman nga nasulat diri, nagpasabot nga hapit na ang katapusan sa kalibutan. Kanya kanisulti naman halos tanan ang mga katalagman diri sa Bible, nagpasabot nga nanata sa church age o doon na ta sa rapture. Muna nga gusto na imong kumpiyansa. Mga anak si Ginoo, dot si Ginoo. Amen? Amen. Atong tantaw kung unsa ang mensahe sa the message of the cross, all about the word, it is finished. Ospo na ko, ang pag-ingon ni Jesus Christ na it is finished o natapos na, wala na pasabot na natapos na ang iyang kinabuhi. Naakatoy mensahe. Una, the message why Jesus say it is finished. Number one, the consummation of His sufferings. O sa maning consummation of His sufferings. Sa pag-ingon niyang natapos na, iya kining gusulti aron madungog sa tanang tao nga adunay nag-anto sa cross para kanimo o para kanako. Amen? The consummation, meaning to say, it is the end of His suffering. It is the end of His sacrifice. Gisulti niya Exxon, aron kita nga tao, maibawa na to, nga sa atong kinabuhi, na ay namatay para nato. Amen? Amen. Aron kita nga tao, masanta na to, nga kinabuhi sa kinabuhi na to, gibutang ta ni kalibutan na ay nagpadala na to, o na ay mulukat ka na to, mao si Kristo Jesus. Kaya sa dili na to ma-determine ang kaayo sa Ginoo. Ngayon ta, John 3:16, namatay ang Ginoo. John 3:16, naigugma mo siya nato, muna napakamatay siya. No, wala kang kabalo sa mensahe. Kung imo ginatugkaron igsoon ang tinuod nga mensahe, ngano ang Ginoo namatay sa cross. Kung imo ginatugkaron igsoon, hindi ka makatugkan sa gugma sa Ginoo. Amen. Amen? Amen. When you say it is finished, aron masabtan nimo karon nga naa diha, nga naay gaantos para nimo. Nano nimo siya natapos na, aron ikaw karon nga naglingkod diha, namati diha, makasabot ka nga naay kinabuhi nga nakalas, nga naay kinabuhi nga gibugti, nga naay dugo nga mitulo, nga naay dugo nga dili makasasala, nga namatay para nimo. Amen. And that's the reason nganong niyo siya sa last statement niya, natapos na ang iyang suffering. And even Exxon, nga kaingon siya, tungod kay nabatyagan ni Exxon sa ibismo sa iyang pagkatao, walay midawat niya sa kamantay mo pagpanganak ni Maria. Amen? Sa introduction pa lang sa iyang pagkatao pa lang, yung Bible, there is no room enough to receive it. Walay luna nga lugar or even walay tao nga mudawat niya aron siya dito unta nindot nga pagpanganak ni Maria. Nasabta na to? Kaya kung nakabalo pa lang ang tao nga Jesus manluluwas, manunubo sa kalibutan itong ipanganak ni Maria ato to sa pinakamahalon nga hospital. Hindi kikinuha na ba na?
sunod, way bayad, palitanan. Ano naman Ginoo. But listen, walay naka-realize niya itong panahon na. Walay nakahibalo. Walay nagtagad. Nga naman, even sa iyang paghimugso, walay lugar sa kasing-kasing sa tao, sa Jesus. That's why sa paghuman niya, Exxon, hapit na sa mamatay, niyon siya, natapos na. Iyaging isyagit ang natapos na. Nga naman, aron mabatyagan mo, bisag sa iyang pagkahimugso, hangtod sa ikamatayon, mabatyagan na to, kung sa iyang sakripisyo sa cross para kanimo. His consummation on the cross. Unta mabatyagan na to na Exxon, mga kasuhanon. O rin na itong mga baguhanon. Unta mabatyagan na sa ato ang kasing-kasing ba? Nadili tiyaw ang kamatayon ni Kristo sa cross. O kung wala na tagay pili sa imong kaigsunan, o wala na tagay pili sa imong pamilya, karong tagay na pili. Kaya ka nang namatay igsoon, yan yung it is finished, mubalik na sa dili madugay. Amen. Paningil na kung unsa atong nahatag kung nabuhat nga to kaniya. Ang dili na to pasagdaan, o dili na to paragdasa itong kinabuhi ng ginutana. Amen? Amen. Amen? Isa may nadali karon na nibuto lang. Swerte ka nibuto kas kalibutan. Na ba? Wala. Nagpasabot na naatay gigikanan. Amen? Amen. Your father, your mother is just an instrument. Ikaw lang man na siya gigamit. But listen, ang rason yun ganong naakan ng kalibutan na tungkol kay naay Diyos. That's why, buhaton niya ang tanan. Aron ikaw, ako, dili mato sa impyerno. Excuse me, tinuod ang impyerno. Kasi mo kumpiyansa po ba, kay walay gatudlo na to. Walay gamay-may na to. May diri. Walay kapasitaan na to sa umaabot na panahon. Pamito na sa una, nagpulot sa kinabuhi, nga pagpalagdas, nga naman, walay nagpasitaan na to, nga adunay hukom sa unahan. But listen, sa one day, nidawat ka sa Ginoo, nidawat ka sa pulong sa Ginoo, dali ka nakabasa, nga sa unahan diya sa atong kinabuhi, na ay hukom. One day, nakadawat ka sa kaluwasan, nakabasa ka sa pulong sa Ginoo, nakarealize ka sa unahan, nga atong na di kay atuan. Ang that destination is duha lang. Langit o impyerno. Amen? Balik-balik kung ginamo nagpasabot rin soon, nga nakatay atuan. O niya, usbon ta ng atong kinaiya o atong baruganan, o even atong tradisyon, na bisag wala kay ipuwat para sa Ginoo, mo ato taglangit. Ha? Usbon ta na ha? Amen? Amen. Usbong ta na, kay mao nga ibitik sa yawa para dili ka makakaplag sa kaluwasan. Asabta na to? His consummation of his sufferings. Gipakita diri son final accomplishment of his Father's will. Makita na tayo son nga siya pag-antos, gibuhat niya tungod sa plano sa iyahang amahan. The plan of the Father is to save mankind because people are sinners. Amen? Gibuhat ni Jesus na nagpakamatay siya sa cross, namatay siya sa cross because of the Father's will. Kaya sa may kabubutong samahan, nga luwason niya ang tanang tao sa kalibutan tungod ang tanang tao makasasala. Romans chapter 3 verse 23. Romans chapter 3 verse 10. Kaya nasulat, walay tao nga matarong, wala bisag usa. Kung ikaw karon gagalingkod diya, matmunan nimo o lisali ka sa gagalingkod nga putan kay ka, atubangan sa Ginoo makasala gyapon ta. Amen. Amen. Bisag kinsa pa lang ilan yung mga magwawali, nga dili puliyo kung dili bisag batugan paglangaw. Tungod sa kaputan. Still the Bible, kung imong natawon, walay tao nga matarong, wala bisan usa. O yan yun sa Romans 3:23, tungod sa sala, nahilayo ta sa Ginoo. That's why ikaw karong nahilayo na sa Ginoo, kinahanglan kang mupadol sa Ginoo, kinahalayo ka sa Ginoo. O kinahanglan kang mudol sa Ginoo, o walay lain mudol ka dili sa reliyon kung dili ni Jesus aron mupadol ka sa Dios. Amen. Wala kay lain dulan. Wala na kay lain tawgon pa. Kaya katoy mong gitawag ron, yung ang Bible sa Daniel, nangatulog putol sila sa paraiso, why nadungog bisag usa. They are waiting of us. Kining generasyon karon nga napabili sa church age, nagpaabot sila kanato nga mahuman ning henerasyon na. Nga naman, tungan tag atubang sa Ginoo.
If ever kung aduna kay lain kitawag, di na to kadungog, ano man, natulog to sa paraiso, or even kalantaw to na to, dito kadungog. Babito lang yung Bible, there is no access between the heaven o sa kalibutan. Wala access. Amen? Kaya kung naapay access igsoon, katong mga Kristuhano nga namatay nga na dito ron, kung makita pa lang nila dire, wala na. Gakuan na to ron. Puti na tong ampo na to nga. Pangalaga na kita sa Ginoo para di ka maato sa impyerno. Walay access gikan sa langit diri sa yuta. No, only God knows. Siya lang nakakita. Siya lang ang naglantaw na to. But kung mag-iskot ang lain ng mga tao apart from God, wala na lain nakakita na to dire. Taliwanag sa langit ang Diyos lang. Amen. Wala na. Wala na yung access oy. O kita nga, yung nakanta nga naputos ta sa sana nabilanggo ta sa atong katigulangan. Kidagan kita doon na ito sa unang wala ta kabalo. But thank God, salamat ka na yung Bible na matudlo na ito. Amen? The accomplishment of the Father's will. Ikadua, the complete fulfillment of this messianic prophecy. Kini, pag-ingon niya natapos na, diya ipasabot nga nakompleto na ang fulfillment of the messianic prophecy. O sabi ni messianic prophecy. Mao kining sa Genesis chapter 3 verse 15. Let us open our Bible on Genesis chapter 3 verse 15 para masabtan nato kadiyot. Genesis chapter 3 verse 15. Unsa gyud sa Bible diya? Ha? And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed, and it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Kini nga messianic prophecy, nagiskot kini ni Jesus Christ. Pagdali yung ina, before the foundation of the world, Jesus Christ is already exist. Why? Because in Jeremiah chapter 3 verse 15, diya na to makita ang messianic prophecy. Gitag na diya igsoon, giiskutan diya about the prophecy of Jesus Christ. Niyo ng Bible, maabot ang panahon na ikaw kaliwat sa babae ni Maria o ikaw kaliwat ni David. Maabot ang panahon na niyon siya sa serpent. He is talking about the serpent. Amen? Genesis chapter 3 verse 15. Kaya ikaw serpent, maabot ang panahon na ang imong ulo tumbal sa tiil sa babae. Ang kalibutan na niron, kabalo mo kung sige buhat. Naghimo sila sa statua nga bitin. Unya, naghimo po sila babae. Unya, ang sitwasyon na gitumban sa babae sa iyang heel, ang ulo sa bitin. So, muna ang literal nga ilang nga paghimo. Amen? Nakakita mo mga drawing sama niya na? Kanang na serpent bitin, yan yung sa Genesis 3:15, nga mabot panahon na tumban sa babae ang liog o ang ulo sa bitin. So, mga pala drawing literal sa kalibutan. But actually, hindi na mao ang message. Ang mensahe ini, one day, adunay Jesus nga balansang sa cross. O kanang pagbalansang ni Jesus sa cross, nagsimbolo ka ng kadaugan. That Satan know that if Jesus Christ will die, he will be defeated. Nakabalo mo na? Si Satanas mismo, nakabalo siya na kung si Kristo gani, mamatay man sa cross, mapildi siya. He knows that. That's why ang iyang ikadlukan, before wala pag ipadala ang anak, nahadlok siya nga matuman ang propesya nga matumban. Do you get the point? Jesus Christ will crush the head of Satan. Kabalo siya na. Why? Because sa Genesis 3:15, kitab na sa Diyos na one day, pag-iyon ni Jesus Christ, natapos na. Meaning to say, mapildi na ang kaaway nga maungyawa. Kaya nakabalo siya, natumbal siya sa tiil. Jesus. Sa ito na to? Amen? Amen. The complete fulfillment of Messianic prophecy. Because the devil knows if Jesus died, he will be defeated. Amen? Nakabalo ang yawa nga kung ang Ginoo mamatay, mapildi siya. Nga naman, Pastor, itong kinagtuo po ng yawa nga sa kamatayon sa Ginoo adunay dakong kadaugan. Dito ang yawa nga sa kamatayon sa Ginoo adunay gihimo nga kaluwasan. Kay kung wala tong kamatayon sa Ginoo, ako itong yawa may damo sa pagkita ng yawa.
Saan na to? Amen. Pasalamat ta kay adunay redemption. Mm. Adunay paglukat, adunay kaluwasan, adunay kadaugan, igsoon. O kanang klase nga kagawasan, kadaugan, o paglukat, igsoon, nana na nimo. Nana na ninyo. Mm. Whosoever believeth to him should not perish. Di na Bible sa John 3:16, si bisan kinsa katong mutuo kaniya dili na malaglag. Ito ang matana. Amen. Ito ang matana. Amen. Pagpuyo ang sa kinabuhi, dili malaglagon. Amen. Pagpuyo sa kinabuhi, dili malaglagon. Pagpuyo sa kinabuhi, magpadaugon. Amen? Amen. Actually, usay kita Kristoano, nagtuotang natin kinabuhi, wala katapusan. Pero itong kinabuhi, pang-impirno. Amen. Luwas naman ko. Na naman ko kinabuhi, wala katapusan. Pero kumusta yung kinabuhi? Gahaling sa impirno. Amen? Amen ba? Amen. Let us realize that. Abi ninyo, malukmay na po na ito kasi sinutuloy kayo, mag-celebrate na po daw. Holy Week, no! Dapat kada adlaw ka mag-celebrate. Dapat kada adlaw ka maglipay. Dapat kada adlaw ka mag-celebrate o kadaugan. Amen? Amen. Kinananin mo ang kaluwasan sa Ginoo. O kung wala pa kakadawat sa Ginoo, dapat mag-realize ka na karon malandaan, dawaton to nimong the word nga it is finished. Kaya kung dili ito nimo tahuan igsoon, dili ka makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mao man atong sangyaw diri ko kinabuhing walay katapusan. Kunya kining kinabuhing walay katapusan atong giwali diri. Dili ni nako mahatag, dili ni mahatag sa mga kaigsunan, dili ni mahatag sa mga kaigsunan, nahatag ni sa Ginoo para kanimo. That's why kung mga lagat ka sa Ginoo, pag-expect lang na ka eternal life, pero pag-expect o dili ka magsakripisyo. Mm. Right. Kastuhanon ko, bigato naman kumayo noon, galisod-lisod ko. Amen? Amen. Parte na sa kaluwasan. Even Jesus Christ sacrifice. Yun ang Bible. Sinusun kinsa katong gustong musulod nako, biyaan niya yung amahan, biyaan niya yung ginikanan, biyaan niya yung laking igsoon, biyaan niya yung babae igsoon, biyaan niya tanan, o pasama niya yung cross, o sunod ka nako. Then to say, biyaan niyo mong tanan, sinusun kinsa katong makababag ni mo sa pangalagan. Para sa imong kaluwasan, patubangan sa Ginoo. Amen? Amen. So the fulfillment of Messianic prophecy. Ikaw pa, ay katulo. The fulfillment of the Old Testament dispensational. Kung sabi niya, ang kadaugan kini sa Old Testament dispensation. O sa manang dispensation, pastor, pamati mo pasabton mo. Sa unang panahon, sa panahon sa Genesis, down to sa Malakay, or even sa mga propeta kanya to, the one way, usa ka pamaagi, aron ang tao, makapangayo siya o mas mapasaylo ang iyang sala is through animal sacrifices. Amen? Amen? Sa unang panahon ng soon, sa wala pa'y manunubos, sa wala pa'y manluluwas, ang kapasayloan sa sala, pamaagi mong buhaton, maghalad ka og animal as a living sacrifice para po'y halad mo sa Ginoo. Amen? Sa pag-ingon ni Jesus Christ, nga natapos na, dito na to makita ang dako nga ilustrasyon sa pag-ingon niyang it is finished. All the animal sacrifices before will fulfill. Amen? Wala na to'y kahongtong animal sacrifices sa Old Testament. Panahon na si Kristo nga namatay sa krus. Wala na ituko kanya to nga maula pa sa hayop. Aron ikaw gakaw mapasaylo. Aron ikaw maluwas na. Wala na. Only the blood of Jesus Christ on Calvary. Amen? Only the blood of Jesus Christ on Calvary. Mao katoy buhi nga halad para sa kapasayloan sa atong mga sala. Amen? That's why if we sin, we can peace to God. Amen? Hello, namati mo diha? Amen. Bisag unsa pa nato ka makasasala, kay sad-an mo gitagnaw, bisag but-an patagnaw sad-an kita. Bisag unsa pa nato ka makasasala, still God is able na pwede ra tanyang pasayloon. One thing lang, usalan po tayo itong nahon. Dito isugid sa Diyos ang imong sala. Amen. Amen? Amen. Amen? Amen. Nasuko ang mga Parisiyo, mga Sadusiyo. Walay lain makapasaylo sila kundi ang Diyos lamang. Kaya katong babae, ibato mo nila.
Kisay walay sala ninyo, batuwa kini babae. Walay naningo, kay puro mama kasasala. Siya na unsa man tawana, walay lahi makapasaylog sala, kuli ang Diyos lang. Nga lang pasaylog man siya sala. Dito ulat no, kasi Jesus na din nagkatuba. Amen? Muna Ginoo rin makapasaylog sala. Amen? Muna ko doon na tayo sala, nga bisag lagong pa ni, or kita mong trapo? Ay trapo nga limpyo. Bisag mo ng trapo, bisag usahan mong laba, lago ikaw na tao, no? Bisag unsa pa ka lago sa atong mga kinabuhi. Bisag unsa pa nato ka makasasala, andam ng pasayloon sa Ginoo. Sa pagingon niyang it is finished, apil na kang ipasaylo ato. Amen? Amen ba? It is finished. The fulfillment of the Old Testament dispensational. Dapat may bawan ta na. O yan sa pagingon niyang it is finished, it is the complete fulfillment of all what the Father had bid up him to do. Kaya pagingon niya sa John chapter 17, ito ni kasakit nga na anak ko. Pagkabalo mo ko siya isumpay, but thy will be done. Amen? Nakabalo na ang Ginoo na kung ipadala siya diri sa man sa yuta, mag-anto siya. Ibawa na niya. Amen? Nakabalo na ang Ginoo na kung ipadala siya sa man diri sa yuta, ilansang siya sa krus. Kabalo siya na. 'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, just to rest upon His promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust His cleansing blood, just in simple faith to plunge me neath the healing cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad I learned to trust Thee, precious Jesus, Savior, friend. And I know that Thou art with me, wilt be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more.